hello mga cute. Welcome back sa ating munting channel, Road King TV. Wala yung tik, bag, tik, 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 bag, tik, tik, patik. Ay, mananap, mabuang ko ba yato. Yan karoon mga cute, dasong gamak na punta. Nargat. Yung duty na punta niya. Mapangita na punta sapi mga cute. May dagan silang buhay, taon na rin. May laing yan. Balik na yun. Yung mga panirada niyo di mga cute. Sinsya na karoon na tayo pag-upload ani. Busy naman po ta. Kadugay na busy mga cute. Wagi na presidente. Wagi na paminti. Busy rin paminti. Medyo laing panahon karoon doon mga cute no? Sinibati ang karoon ng panahon mga cute. Kaya mga gila yung mga gila yung nakita. Muntag pa kayo sa'yo mga mas 4 pa rin. Berbordahin na taan eh. Puya gila yung mga tagsapi mga kat eh. Amping mo ko na mga kat. Ay mapalabig kaga. So ay mga uyab diha. Daghan na ta. Ano na paminti na kinabuhi Puslan man. Silang paita. Sunggap na. Udah market. Betahnya pertandingan. Ngitag nga manggoy mga agi ba. Lang. Vitamin sa mata. Dito pa yung mas market. Ayo gozaimasu. Pili erok na dari market. So hanggang dito lang mga kita. Kaya mga pilamin ang pa-vlog-vlog. Pakit-cute lang tani. Bisag di ta-cute. Wah, minta mo mga mga kita. Mga tamis mga sabang murag manok bisaya. Namitulo. Mananda pa buang ko bayat. So, di na ito tason mga kita. Hanggang dito na lang. I love you all. Wah.